Mga Salmo 33. Paglipay kamong tanan nga matarong tungod sa gibuhat sa Ginoo, dayga ninyo siya, kamong mga makinumanon kaniya. Pasalamatin ninyo ang Ginoo pinaagi sa mga alpa, awiti siya dinuyugan sa mga kinuwerda sang tulunggon. Awiti siya bag-ong awit, ayaw hapagtugtog ang alpa o kusga ang inyong pag-awit. Matuod ang mga pulong sa Ginoo o kasaligan ang kananiyang mga buhat. Gigugma sa Ginoo ang katarong o hustisya, o gipuno niya ang kalibutan sa gugma niyang walay paglubad. Pinaagi sa iyang pulong gibuhat sa Ginoo ang kalangitan, ang adlaw, ang bulan ug ang kabituonan, ang kadagatan gitigom niya sa usa ka dapit o gisulod niya ang katubigan sa mga lawak tigumanan. Pasidunggi ug kahadluki ang Ginoo tibuok kalibutan. Pasidunggi ninyo siya kamong tanang katawhan sa kalibutan. Misulti siya ug nahimo ang kalibutan. Sa pagmando niya mitungha ang tanan. Gikawang sa Ginoo ang laraw sa mga nasod. Gipakyas niya ang katuyuan sa mga katawhan. Apan mulungtad hangtod sa kangturan ang mga laraw sa Ginoo o magpadayon sa walay katapusan ang iyang mga tuyo. Bulahan ang nasod kansang Dios mao ang Ginoo. Bulahan ang katawhan nga gipili niya nga iyaha. Didto sa langit midungaw ang Ginoo ug nakita niya ang tanang katawhan. Sa dapit diin siya naghari. Nagtan-aw siya sa tanan nga nagpuyo sa kalibutan. Siya ang naghulma sa tanan nilang hunahuna ug nasayod siya sa tanan nilang binuhatan. Dili magmadaugon ang usa ka hari tungod sa gamhanan niyang kasundaluhan. Ang usa ka sundalo dili magmadaugon pinaagi sa iyang kakusgan. Ang mga kabayong iggugubat dili kasaligan aron modaog, ug ang ilang kusog dili makaluwas. Gibantayan sa Ginoo ang nagpasidungog ug may kahadlok kaniya. Kadtong nagsalig sa iyang gugma nga walay paglubad. Gilikay niya sila sa kamatayon o giatiman panahon sa kagutom. Ang atong paglaom anaa sa Ginoo, kay siya ang atong tigpanalipod o magtatabang. Malipayon kita tungod kaniya, kay misalig kita sa balaan niya ngalan. O Ginoo, mag-uban unta kanamo ang imong gugma nga walay paglubad, kay ikaw man ang among paglaom.